Praise God, dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Hallelujah. Praise God. Uga soon ning oras sa ato ang tun-an, ang pulong sa atong Ginoo ning oras sa praise God. Uga before kita maadto sa pulong sa atong buhi nga Dios, let us pray to the Lord. Hallelujah. Father God, I pray in the mighty name of Jesus. Bless your word this day, Father God. Hallelujah. Open our heart, O God, right now at tuluy kami, O God, ining orasa sa pulong among pagatunan. In the mighty name of Jesus, Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. So, igsoon ato ang isugot ng karon, paningkamuti ang pagpadayon sa pagdagan. No? Paningkamuti ang pagpadayon sa pagdagan. No? Because kita nga nangalagad sa atong Ginoo, kita igsoon ni apil sa dagan, lumba sa dagan, no? Alang sa kaluwasan. No? Ikaw nga nag-serve ng desisyon ng dool kay Jesus, so ni apil naka sa race, ni apil naka sa dagan. Hallelujah. So, kung imo makita igsoon ang word nga dagan, paspas, no? Paspas dili pareha sa naglakaw nga hinel, pero the word nga dagan, paspas igsoon, no? Hallelujah. Ang kilos niya, no? Praise God. So, ang pangutana, naningkamot ka ba sa pagdagan, no? Naningkamot ka ba sa pagdagan? Naningkamot pa ka nga dasig ka kanunay sa pagpangalagan sa Ginoo, no? Hallelujah. Wala ba ka naglakaw sa pagpangalagan? No? Ang giingod ni we must to run, no? Hallelujah, for salvation. Praise God. Hallelujah. Pagdagan, kini nagrepresent sa madasigon nga pagpangalaga diha sa Ginoo. So, kini igsoon na pasabot sa pagdagan, kini igsoon pasabot ini kanang nagmadasigon kita sa pagpangalaga sa Ginoo. Dasi kita kanunay init kay kita sa pagpangalaga sa Ginoo. Active ta diha sa pagpangalaga sa atong buhi nga Dios. Always ta atong mind, ang atong heart always nga willing nga mutuman sa sugo sa atong Ginoo. Praise God. Hallelujah. So, 1 Corinthians chapter 9 verse 24 nagaingon so, do you not know that those who run in a race all run, but one receive the prize? Run in such a way that you may obtain it. No? Hallelujah. Do you not know that those who run in a race all run, but one receive the prize? Hallelujah. Diha sa dagan, kawalo kita nga. Once na lumba sa dagan, tanan dagan, no? Usara ang makadawat sa prize. So, usa may but pasabot ini so. Hallelujah. Makadawat kita sa prize kung dili ka muunang sa pagdagan. Hallelujah. Kay ang tanan ning dagan diya sa para sa kaluwasan makadawat sa ganti nga gikan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Pero kung nindagan ka, yung stop ka, muundang ka, dili ka magkadawat sa prize. Hallelujah. So, pasabot ang imong ang ato ang kadasig sa pagpangalagad, ang kainit sa pagpangalagad, ang willing kanunay nga mamuhati sa atong buhi nga Dios. Kini di na tunundangon. Hallelujah. Kay mo kini pamaagi nga kita nindagan diya sa para sa kaluwasan. Hallelujah. Ipakita nga nato sa Ginoo nga dasig ta. So, wala nagkinahanglan ang Ginoo sa tao nga wala nagkinahanglan ang Ginoo sa tao nga naglangan-langan, sa tao nga luya nga nangalaga sa Ginoo. Wala nagkinahanglan ang Ginoo niana because dili gyud sa budaog, no? So ang giingon dinhi run, sabihin paspas, dasig sa pagpangalaga sa Ginoo. So sign sa balasigon nga nangalaga sa Dios. Number 1, kugihan usangyo sa pulong sa Ginoo. Number 1 sign nga nagbalasigon ka. Number 1 sign nga patawag kaning dagang ka diya sa pagpangalaga sa Ginoo. Nagdagan ka. Matoy pa dinhi, kugihan musangyo sa pulong sa Ginoo. Number 1, kugihan ka musangyo sa pulong sa Ginoo. Mao kana ang sign nga nagmadasigon ka sa pagpangalaga sa Dios. Ako balikon, ambot pasabot sa pagdagan, nagmadasigon siya sa pagpangalaga sa Ginoo, wala sa nagluya-luya, no? Hallelujah. Number 1 nga sign nga nagmadasigon ka nga nangalaga sa Ginoo. Number 1, kugihan ka musangyo sa pulong sa Dios. Number 2, ganahan ka magpagamit sa Dios. Kugihan ka musangyo sa pulong sa Dios, ganahan ka magpagamit sa Ginoo, no?
Kaya bang gamiton ka, dili ka mabalibad. Yes, pastor, yes. Pastor, ingon kasi yung pastor, gamiton ka, dari ka, no? Ay mo mag yes. Ganahan ka, no? Ganahan ka magpagamit sa Ginoo. Dili ka musugot nga dili ka gamiton sa Ginoo, no? Wala ang sign nga nagmadasigon ko sa pagpangalag sa Ginoo. Number 3, may nampuon. Yes. Hallelujah, may nampuon ka, may nampuon ka kanunay. Hallelujah. Praise God sa imuhang pag-serve sa Lord, sa imuhang pagpangalaga sa Ginoo. Kristohanon ka may nampuon. Muna ikatulong sa sign nga nagmadasigon sa pagpangalaga sa Ginoo. Number 4, malipayon ka. Amen. Malipayon ka. Hallelujah. O hallelujah, itungod kay sa tanan dasig nga nangalaga sa malipayon. Asa gikan yung kalipay gikan sa atong buhi nga Dios. Kita gaan sa kalipay sa Ginoo kay tungod nagbalisigod sa pagpangalaga sa Ginoo. Number 5, nakakanunay sa panagtigom, no? Always. Number 5, nakakanunay sa panagtigom. Dili ka wala ka ingon nga mingon ka ni apil ko sa dagan pero on and off ka sa pagsimba sa Ginoo, no? Ang kung apil ka sa dagan nagbadasigon ka o asayan sa badasigon. Number ikalima is nakakakanunay sa buluhaton sa panagtigom sa buluhaton sa Ginoo. Sa group mo na prayer meeting, Sunday service na ka. Hallelujah. So, munig so hallelujah ang ato ang topic paningkamuti ang pagpadayon sa pagdagan. Hallelujah. Sabihin paningkamutan nato nga dasig ka kanunay sa pagpangalaga diya sa atong buhi ni Dios. Hallelujah. Kay matud pa sa 1 Corinthians chapter 9 verse 24, adunay price, adunay ganti ang nagpadayon sa pagdagan. Adunay ganti, no? Sa iyong pagdagan dili ka alkansi because you will receive a reward from the Lord. Praise God. Hallelujah. So, mo kay illustration igsoon. Hallelujah. Okay. Ako lang balikon kung makakita kay gubaan sa dagan, wala kay makakita nga naglakaw. So, paspas gid ang lihok kilos, no? So ano usab, so dili pwede nga ang atong pagpangalagan luya-luya. So dili na dawato sa atong ginadasig dito kanang action in mighty name of Jesus at payo sa atong buhi nga Dios. Kung luya ka may tabang sa Ginoo nga dasigong ka sa atong buhi nga Dios. Okay, muna yung challenge ayaw paglangay-langay sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. So dili ta maglangay-langay sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Hallelujah. Kay kung maglangay-langay wala ka ni apil sa luba sa dagan, no? Hallelujah. So once and sugang Ginoo tumano nato pinagstapon sa atong buhi nga Dios, always kita yes, hallelujah, for the glory of God. Hallelujah. Lord, thank you for your word this day. Hallelujah. Bless mo ang makalangkaw ini. I pray in the mighty name of Jesus. I speak blessing, healing, I speak prosperity, success. I speak hallelujah in the mighty name of Jesus, joy, peace, love, hallelujah, unity, hallelujah sa iyong katawan. In Jesus' name, Amen.